Hello, padung sa Mount Mango. Kung sila ang kuyog first time na po first time na mo mag-trek. Sila layo pa kayo may sa tinuod. Na-stuck up ni sa second cam kay naay naluspad. First time niya mag-trek. Waguro na siya wala na siya jogging. Wala among tour guide. Duha ka buok. Hello, we're almost there. Kapoy na. But wala na mahimo. Kung mag-uraw rami, so mag-vlog ko. Narami sa summit sa Mount Mago. Na restaurant dere nga mo per bukod dito. Tabi dyan. Hello, good evening. Nagluto-luto mi. Nag-overnight mi sa Mount Mago. Trek, kanang muna imong kanrek. Wala na mo nagamit trek kay dili siya masakto ani. Ano, unsaon man ni siya paggamit trek? Maga pa kami bukas. Mari pati vlog out. Sunday morning, Mount Mago.